kini mong kukumik. Talinis kayo, mek. Agay. Sakit kini imong kuko. Uy, grabing talinisa dyan na imong kuko. O, dapag paak kay. Sakit kini imong kuko. Uy. Sakit kini imong kuko. Agay, mek. Agay, mamatay ko, mek. Asa mo ka? Lang labo ng mama laba. Lang laba ng mama. Lang laba ko mama laba. Lang laba ko mama. Sige ra ba ko higda diri raba. Sige ra ba ko higda diri raba. Agkukuni mo lagi yung tawon. Perting taas sa yung tawon. Perting taas sa kukumig. Lang laba kong mama laba. Lang laba kong mama. Lang laba kong mama laba. Nasamang ka? Oh, suko. Tiyan gabitay ang tiyan. Kaon dito ka. Nakaw kaon dito ka. Kaon dito. Ano ko kay? Ha? Ano ka? Ayaw lagi. Ayaw lagi, mek. Ayay, mek. Ayay. Taas kay kag kukumik. Madutlan tanang kukumik. Perti taas sa mik. Lara ba kay kag kuko? Lara ba kay ng inyong kukula ba? Lalaba kayo kuko ko mama? Na. Lalaba kay kuko ko mama? Na. Idot ko ni ron mamalon. Ako ni idot lon mama. Taas ba kay kuko ko mama na? Awar ko agay kasakit sa kuko. Ngate. Agay mi, katalinis putla na nanay mong kukuron. Putla na nang kukuhalon. Na. Putla ng kukuhalon.